Maayong buntag mga ka-FB friends o mga viewers. Nini nga kabuntagon magpadayon kita sa ah, pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kumusta di mo mga ka-FB friends? Ngunta kung ikaw man panalanginan nining usa sa atong pagatun-an karon nga kabuntagon og sa imong kasing-kasing pasalamaton ako nga kung ikaw mahuman gid nimo pagtan-aw kining mensahe nga ato ang pagatun-an karon nga kabuntagon. Tingali uban sa inyo ha, master na sa Biblia, ang uban na-memorize na ang tanang mga verse sa Biblia. Pero ang nini nga kabuntagon giawhag gyapon tika, gidasig gyapon tika sa pagpamina pagyapon sa pulong sa Ginoo. Kung ikaw na panalanginan nini na makagusto niini nga video, pwede sa nimo i-share ngadto sa imong mga kaparentihan o sa imong FB friends, no, o sa imong para daghan pud makakita o labi na sa atong mga mahal sa kinabuhi. Sa mga taga-tribo, magampiyak sa Islam, dini og lumanan, dini maprayo nita, makinog, dini ang talo ng magbubaya, patuunan tanan daw, so kinabuhi ng Moses, nga parinduta ilan doon ng magbubaya, pag-instruction, pagtalo, para ano ni bahalan, no, sa iyang buhaton. So sa tanan nga mga tribo, sa mga Subanan, mga Muslim, mga higaonon, manubo, maayong buntag, madagway, masulom sa inyong diha tanan, no. Nini nga kabuntagon pagatun-an nato ang pulong sa Ginoo. Usa ka adlaw niana ang Dios miingon kang Moses o kang Aaron nga moadto sila sa palasyo sa hari, no. Sa ilahang pag-abot dito gisultihan nila ang hari sa plano sa Dios o sa gisulti sa Dios ngadto kang Moses. Og pag-abot nila dito giitsa ni Moses ang iyahang sungkod nga gihatag sa Dios ug ang iyang sungkod nahimong bitin ug ang mga tao sa Israel ang mga tao sa sulod sa Ehipto, labi na ang hari na kuyawan sa gibuhat ni Moses, og gipatawag sa hari ang iyahang salamangkiro. Og sa iyang pagpatawag sa iyang salamangkiro, dala usab nila ang ilang sungkod ug giitsa nila ngadto sa atubangan ni Moses ug mahimo usab kini nga bitin. Pero bisan pa man niana, ang nakanindot lang tungod kay ang Dios kamahanan siya, so ikaon sa sungkod ni Moses katong sungkod sa salamangkiro nga nahimo usab nga bitin, direct na pag-istorya, kikaon sa bitin ni Moses ang bitin sa mga salamangkiro nga mga sungkod nga nahimong bitin. Igsoon unsay buti pasabot niya na nagpasabot ka na nga walay modaog batok sa Dios. Bisag unsa ka, kung na kay gahom o unsa pa ka diha kabanggiitan, once nga